Uy, ako sa trabaho. May katog. Tay sa muka, wag nga langaw, oy! Ski baglangaw, oy! Tumakatog nga langaw, oy! Yaw ba, mga langaw. Sa muka man. Apil, matong baba pang, kuanan, pang, ano man, samok mo. Tunggon ko. Sa muka ka, ar sa muka ka dun nilangaw, oy! Litay ka tong! Sa muka ka nilangaw! Ay, boy, palig, wey! Ha? Palig ko, kare. Sa muka dun mga langaw. Kadi, ano ko papilit ta? Di ko na kong panglangaw. Garong na kapit langaw dire. Mas na yung langaw dire. Uhot yung langaw pamunal ron. Alian na siya katong. Tupoy ko sa lawas. 哎呦我的妈！ Ang gusto na sa ron na kapit langaw. Grabe na po na yung langaw. Ah. Ah, ay, di ka nakabulangaw. Oy. Skip yung langaw. Oy. Ah, sa mukha yung langaw. Ay, baga yung langaw. Pati pa sa mukha na, oy! Ay, sa mukha ito ka langaw. Uy, sana man yung. Kasi panagdaring langaw diri ah. Ano naman guroy? Sus, panagdag langaw sa diri. Di ka na naman sa diri. Kami na ikatukon. Di ka naman langaw dun. Tayo ko diri. Tayo ko din langaw. Kamu lagi kay. Di ka man yung langaw sa on may pagtuk. Karon di ka na yung langaw. Uy! Eh, bali na bagoy! Ha? Ay, langaw ka na.